Kinigyod si Ma'am Bilin guys, mo ni manager sa Nanay Isang Inn. Mo na nga murag duol gyud ni siya naho. Unya guys, atong tan-aw na iyang sud. Wa diri si Ma'am Bilin guys, pero ako lang ning gi pakita ninyo kay nakalaag man ko aning dapita karon. Mo na nga itur mo na diri sud ato makita ang nindot kay nga mga lami kay nga please guys. Wa pa jud ni kaayo yung mga dekorasyon. Simple ra ni siya gipamutang ani guys, gibutangan mga santos kay karong nitong yaging adlaw guys nag inauguration si Jah. Unya gamay ra kuno pong tao mo yang giimbita. So wa gani ko mahibaw guys o ga inaugurasyon ba. Mo na nga gihatdan ra ko ni ani og lechon sa among balay. Lain pa ato unsa man nga klase sa time. Yan eh. O ano eh, asa na katutuwa ko kanina eh, ito na eh. Kanina nga, ilang karton. Pero mga kristal lagi. Oo. Diya, dito mamanti ano makita ato ang lanot. Ha? Ha? Kita itong lanot na hindi tayo mamante. Katawa. Kani mo po tiles niya sa maning gisukod. Oo, tiles na eh. Mo gihapon di same sa arik. Oo. Wood tiles. Wood tiles pero kuan man sinaw lagi. Ma'am, wood tiles sino? Ha? Oh. Ay palabig sinaw ha. Wow. What kinds of Arkuba? Arkuba man no? Siling. Muna yung siling. Siling? When I siling. Lalami lagi. We are siling. Lalami lagi. Karang pag mo na giingon ninyo nga plastic? Oo. Again. Wala yung plastic ceiling. Of the Ay sea. lalami lagi di ay. We are sailing. Passing high glow. Hello, Ma'am Bilin, lami lagi imong palos. Ha? Lami lagi imong balay. Halal. Kare bang sahog ba? Kung di ta mamantin kita atong lanot. Katawa. Nya kare kay ignorante lagi ko ay. Karon ba ko kakuan aning kan maniko sa atong barangay no? Karon ba ko kita ani oh? Kaniyang arkuba ba mo yung plastic nila? Ito, kini na. Mo na ilang giingon ni Bert nga ang arkuba dito sa ila ni Ma'am Flor nga nion. Kay Hamis kuno. Bao. Musugot ba to sila? Kay dali ra kuno. Pilami lagi bitaw. Oh, sus Ginoo ko. Arkuba lamandaan. Sus Ginoo. Guys, mana si Ma'am Bilin Del Bando. Mani ato ang kuan. Mani atong kuan ron. Actress. Actress of the year. Kani po yung actor. Ginoo. Mao ni ga plano sa balay guys oh kaning tawhana guys. Hello guys. Hello. Kani po si Mike Vlog. Hi, hello. Wa managan.
Kapit na madi mahuman, no? Kita. Gamay na lay trabaho. Nasuroy ra jud ko mambilin. Aw daghan pa rin trabahoan. Kaya ko gamay na trabaho. Kanina mo na ni pintura mambilan? Uy, Cuma na magdipintura. aningan ka Oh. ni murag sinig ko. Sa tuyo nga nani? Kaya kung nagpintura na ka. Uy, Pwede ay. Uy, ginuo ko ning bayad dako. Pila na jud gasto nimo ani mo? Pila na jud gasto ko nimo? magsabak. Ay, nga naman. Di ka mo sabak kay mahibaw mi. Oh, sa mo are. Ano magaon sa digapon? Bato kay ipadadaan ko ni Ma'am Billy Glitson. Agay. Awal lamang ko kay daghan jang tao. Di mo to. Sumo ay. Dito ra mamis. Ang galing walang lisa. Dito ra mamis ka isang kami mga bata adto. Ako gidada gamay. Si Oh, dito bitaw mi gabi eh. Mga ang tati kay de hatto ni Ma'am Billy nga. Lumay naman to. Gidadaan man minikuan, gidadaan mini Ma'am Bilin. nanan ang tagaan naman. Dili ko no samok pag inauguration nimo. Kuan na. Partial. Mo na ikaduha nga house ni Ma'am Bilin guys kay karing diare. Nakita nato katotoan? Iya pud to Iya pud na nga building. Mo na kuan ni dya. Kapila ning building na nimo ni? Lagi kay naman ang primero. Ana naadiha ang naadang litsunan, naada ang doktora nga clinic, unsa pa? Ang badet. Oh, kapadet. Tinda. Kare di adto pod ang duhang kwarto nga usang balay duhang kwarto. Ipaabangan. Gipaabangan kani dalas. Oh, naay pa jud tingin makagama pa maka building. Hala guys, daghan na building no. Sana all. Sana all na atay nga naani guys no. Kailangan ko mulang sad kay Ha? yung mudaog ko. Oh, na magubot. Aga. Bitaw. Di ko Bitaw, ay. mulang sad. Kain ka mulang sad ka mambilin kay ganang sigurado man jud nga naman kay gipundong nga mga maayong buhat. Ni serbisyo naman kat barangay nga way sweldo. Di ka gusto mo lamsad. Nakalugar ko karon og kuan anhi kay Ato nagbarangay. Oy. Ginoo ko. Ay, ginoo ko iruad ako ang maneh. Nagigukod ko sa iro. Tukoy. Uy, dakuha man yung iro. Uy, tukoy. Uy, ginoo sa iro. Daan, security na. Tukoy.